Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ug miingon sila kang Jesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an nangaon o nanginom. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanunon? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanunon kuhaon og niadtong adlaw magpuasa sila. Unya, gisuginlan usab sila ni Jesus nining sambingaya. Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bagong biste ug ang gitapak dili mobagay sa daan. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bagong bino makagisi sa daang panit, ug unya madaot ang sudanan ug mausik ang bino. Kinahanglan nga ang bagong bino maoy isulod sa bagong sudanan. Walay tawo nga mangandoy sa bagong bino tapos siya makainom sa daang bino. Mingon siya, mas maayo gayon ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Dili sayon alang kanamo ang pagdawat sa mga kausaban o Ginoo. Mas komportable kumpiyansa na kami sa among naandan nga mga pamaagi ug lihok. Mao nga kasagaran aduna kami mga pagbagulbol, pagsukol ug paglikay sa mga kabag-uhan. Mahadlo kami sa mga butang ug pamaagi nga bag-o alang kanamo. Tagay kami sa kaisog ug kadasig sa pag-atubang sa mga kausaban ug pagbag-o o among Dios. Pahinumdumi kami sa among panginahanglan sa pagdawat sa imong kamatuoran ug among kausaban. Aron maumol ug mamahimo kaming imong mga bag-ong binuhat nga may kausaban sa among pagpuyo ug bag-ong paglaom sa among kinabuhi. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.